May pahimangno sa publiko ang Cebu Police Provincial Office o CPPO nga gidili na ang mga minor de edad o gidili ang mga minor de edad nga mga individual nga check-in sa mga hotel, motel, lodging house o susama nga mga establishmento sa adlaw sa kasing-kasing o kining gitawag og Valentine's Day inig Pebrero 14 o ubang adlaw. Kini ang matang sa mga gipahibalo sa kapulisan sa probinsya, pinaagi sa social media post nini nga matubpa kay nanukad na ang maong mga restriction sa mga balaod o lokal nga mga ordinansa nga nagtinguha sa pagpanalipod o ni karong nga papanalipdan ang pagpangabusar o eksploitasyon sa mga kabatan-unan. Gipangminuan usab dinhi ang mga ginikanan, guardians o mga establishmento nga dili itolerate sa CPPO ang kalapasan sa mga balaod. Striktong ipatuman sa mga kapulisan dili lang sa mga Pebrero 14 apan sa uban nga mga adlaw ang maong pagbawal sa mga minor de edad kung kinsa ang ilang mga suta nga magbuhat nini kay magpaatubang o panawangon nila sa silot sa balaod.